Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matas lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga minahamti panaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Katya, 28 years old, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Tabahin kini sa akong tudlo ug ang akong naong. Aron ninyo sabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Kabata pa ba yan mo, Katya? Sobraan ka man kaarte. Mama sad, uy. Mo naman ko ni uso rin sa mga batanon, ma. Kani mga fake nails. Sas baya, kami sa una, marchol letra gid in town. Kamu no, hasta pilo ka, butangan, aron lang gid mo baga. Kasagara mga batanon ro no, di na gid natural og mga beauty. Mo na'y kiingon, ma, na tiis ganda. Tiis ganda bitaw. Dili biya gid na makaayo nga daw na mo ibutang anang foreign object sa inyong lawas. Mama sad, uy. Basag din na lang gud ko. Mo naman ay uso ron. Day, magpa-nails ko niya. Ikaw, di ka magpa-nails? Pwede na. Kuyog na lang ta. Sige, Day. Wow, kanina si mong nails, Day. Uy, bagay. Kasi kadilaon di mong kamot. Thank you, Tay. Ako gini ki-research ang design anis Google. Ako bansat. Bitaw paita, bitaw ng gartings, no? Kaya kay maintenance. Mo lang. Nagunaw na bitaw ko nga. Magpalit na lang ka uing. Mga butang aron ko makasave. Nya, kay bawat ay ka. Mag-cut-on good. Nanamong gud akong tutorial online karon. Aw, hinuon, sab. Uy, kung makaibawan na ka, Day, ano ako patawad di mo, ha? Ano makasave unya kong 50% discount? Sure, sige pa. Susbaya, kataas ba ng pilok ni mo'y Katya? Uso naman ni Ron. Ug usa pa, kinahanglan sa dinako kay gamay kay kupilok pa uy. May ragyot taon nga nauso ni karon kay kung wa pa, murujud ko way pilok. Layo arabi ni mo si mong mama sa batanon pa siya eh. Hmm? Kay mama ni mo, dahil gini mag-make up kini ato. Wa kay arte. Pero labihan ka gwapa. Ikaw, wa ka may salig si mong kangulingon eh. Papa sad pare sa jud mong mama ay. Mo na lagi ni uso yon. Lahi man to inyong panahon sa una. Lahi naman sa drone. Ay, ambot, lalim anak ka. Unsa naman sa nanggipahid nimo sa imong naong? Ay rejuvenating set, ma. Para ma-achieve na ko ang glass skin sa akong now. Hoy, Katya, ayaw intaon pasubrahe ang karte ng naong nimo, oy. Okay na biya ng naong nimo nga magbutang-butang pamanggid ka, ana? Mama ay, mangilabot yun na siya. Ay, labot. Bahala ka, oy. Hilak-hilak o nagmadaot na, ha? Ma? Unsay dili ka mo kuyog na mo sa parte sa imong lola? Di lagi ko kinahang makawas, ma. Kaya nga naman. Mauaw ka anang naong nimo? Mama, sad, Maon na. Kay bisag okay ra ang dagway.
pahiran magbisag unsa. Natanawa, gibugas ka na hinog maayo. Nahitanaw ng naong ni mo Katya. Mura pa dyan nagnasunog. Ma? Ya ka lang. Naan karon, hilak-hilak na ka. Ha, maunay resulta sa dili mamenaw. Ma? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe gyud ang akong kaguol sa nahitabo sa akong naong. Sukad lang nga may gamit ko atong rejuvenating set. Matod nila, basin kunog dili lang hiyang ang akong naong sa akong gigamit. Misuway ko laing rejuvenating set. Pero, mas may grabe na mahino ng bugas-bugas sa akong naong. O grabe na gyud kapuwa. Maong ako na lang yung giundangan. Grabe ang akong pagmahay. Kay tungod ang hitabuas akong naong, mauwaw na ko mapakita sa gawas. Mauwaw na ko nga makitaan og laing tao. Unya, Hala, busy, oy. Nadaot yun imong naong. nakita yun niya. Makawa, mas gana bitaw. Di na siya ko ganahan man namin. Toy. Di na sa ko ganahan magawas din hisbay. Salamat kay Ham, bisita ka. O, di palit na lang kag mga gamit para nails. Uday, uy. Pero ako na lang ba? O di na ko kinahanglang magawas pa. Naosad. Kaya basig dana sa daanar diyang imong naong sa kaabog sa gawas, day. Maulaki. Ay, kainit man di aning nail glue nga akong napalit, uy. Aray, init, uy. Nadaghan pag yun ako yabo. Aray. Uy, Katya, naon sa nang tudlo ni mo? Namuwa ma, tungod sa nail glue nga akong gibutang. Init man ko. Naon sa maning taon ka, oy? Awara ko ng kamot ni mo. Mura magkuwang ugo sa katudlo. Kay tagas kay kag mga fake nga kuko sa ubang tudlo ni mo. Unya na usa nga nalahi. Dahil sa kay pugso na ako, mga sakit man. Uy, Ginoo ko, hambot ni mong bataa ka, oy. Wa pa man gyud ka mo tagam. Human sa imong naong, karon oko nasad. Nahala sige day, hutdag yod. Ma, ma, aw akong tudlo. Ginoo ko, hala naunsa naman na. But lang, nilago man ni Uyog maayo niya. Mura mikatag na sa ubang part sa akong tudlo, ma. Ma, mura nagpadung malata. Katya, wa ka na ma-infeksyon? Unsa, ma? Tungod sa akong kaarte, naganahan kang musuway og unsay mga uso, maunahin nun ay nahitabo na ako. Ang akong mapangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ka nga tungod sa nail glue, maong mihubag ang akong tudlo? Asa man ko pwede magpa-check up para ani? Unsa man nga klase sa doktor ang akong kinahanglan? Ikaduhang pangutana, sa pagkakaroon, wa pa ko magpa-check up kay mahadlo ko nga basin unya putlo ng akong tudlo. Pananglit ko na infection ng gani ni. Posible ka nga putlon? O nag-overthink lang ko? Pila masab kahay magasto na ko ani? Ikatulong pangutana, kining bahin sa akong naong. Pila sad kahay magasto ani kung magpadarma ko? Wa namang guywawa ang akong bukas. Unya, mura sad siya nilagom. Human atong namuwa og maayo. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Doon na ba mo ikasuggest po na maayo nga derma? Nga dili kaayo mahal? Naanak ko'y gipang-inquire pero mahal manggut kaayo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Katya. Mayo nga daw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction
specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayong padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga a generous act, no matter how small, becomes a light in someone's darkness. Bitaw no? Bisag gamay ko kayo bisag pag-open lang sa door kung naay nagsunod nimo o ginagmay lang butang, makapadasig, makapalipay sa ubang mga tao nga subo. Dili kay mga mahalon nga mga butang pirmi. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si subasa na bati na to sa drama si Katya, 28 years old, taga Cebu City. Murag derma problem atong kang Katya. Okay? May pagpaminaw diay sa mga taga Cebu City. Labi na gyud sa katong mga taga Ifliamas, no? Diya sa Punta Princesa, no? Mga Lauron family. Member of the Knight of Columbus diay diya sa Punta Princesa mayong pagpaminaw. Si Brad Leo ug si Lucy Lauron, Tuni ug Rebecca Tabar, Ernest ug si Bernadette Intuso, o mga Atilio family, mayong pagpaminaw. The same is true sa akong mga actually agaw ni sa akong misis, no? First cousin ni sa akong misis. Si Mary Ann Siliona Marquez Veloso. Namin yun, naman si Mary Ann. So, si Gary Veloso, Carlo ug si Janet Veloso, mga Veloso family no diya sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Si Doris Tabutabo, mga Tabutabo family sa Tuburan, no? Mga Barbaho family, si Ryan ug si Ayana, igon sa kanini Rachel, no? Barbaho. Og Dr. Jennifer Alric Antibo sa Paho, Rachel Ichiberi ug si Rapi Torneros, no? Sa si Nicar Nicar Navarro Basiliute ba to? Sa diya sa Bella Hermoso, Negros Oriental, mayong pagpaminaw mga Huros family sa Pinamungahan. So di na ako naghanon kayo, kay mahurot na akong oras, no? So going back to our sender, si Katya, unang pangutana ni Katya, no? Posible ka nga tungod sa nail glow maong nihubag ang akong tudlo. Asa man ko pwedeng magpa-check up para ani? Unsa mga klase sa doktor ang akong kinahanglan? Bisag unsa nga doktor god? Manasa health center, emergency room, no? I don't think so that because of the nail glow. Basig na nasamad ang imong kuan na Katya, no? Pag-cleaning, no? Usa ni tabuan ba pag ko ni ana nga nasubra pagkamubo ang pagputol sa kuko, naapilan ng unod. So mao nga siyempre, og naay samad, ma-infected, mag-pass formation, mo nang mahubag. Labi nagdili ni mo limpyuhan na yung mertiolate or any antiseptic solution, betadine ba? O grabe yun. You can take antibiotic, no? Daghan na antibiotic available, over-the-counter, mga uban, or may yung prescription. Amoxicillin or mga tetracyclines, mga third generation cephalosporin, no? Daghan kayo, depende, no? Sa imong budget, no? Kay mahalo man po ng uban lagi po, no? Ikaduhang pangutana, sa pagkakaroon wala pa ko makapa-check up ug kay mahadlok ko nga basin putlon unya ang akong tudlo. Pananglit kun infection na ni naman gani ni, o dili pud putlon dayon ula infection oy. Tambalon sana, limpyuhan unya. Paimlo ko antibiotic, magkupos na oy, layo ra kaya sa mga sultihan bas mga bugoy-bugoy anong tudlo ko no, layo ras tinai, no? So ayaw pagtuo nga moadto kag doktor putlon dayon ang imong tudlo. Posible ka ha nga putlon, layo ra nas tinuod, no? Mag-overthink lang ko. Sobra ra ka ano, pila man sad kahay magasto, depende kung adto ba ka sa government doctor or sa pribado nga doktor, no? But I don't think so nga ang doktor nga mutanaw sa mong tudlo nga infected putlon dayon, ha? Much as possible is-save na ginatutudlo sa pamanato pag piano or pagdula o pagtukar o gitara kung ano tayo tudlo, no? Importante kayong tudlo, mag-type ka sa computer na problema na. So kuha na sa mga nauna nga putlon sa doktor ang imong tudlo kung magpa-check up ka. Sunod nga pangutana, kining bahin sa akong naong, pila sad kahay maggasto ani kung
magpaderma ko. Wala naman goy wala sa ni. Wala ang akong bugas unya mura sad siya nilagom human na muwa og maayo. Katya, naraman ka sa Cebu City, no? I'm sure kay landmark naman na sa Cebu City ng skin clinic sa Mabulo. So there are doctors there, no, nga mga dermatologists, no? Nainumdum na nung ko sa akong the late father-in-law nga bago lang namong dihatod dito sa Queen City Garden, namatay at age of 99. Dermatologist to siya. Siya may hipid sa skin clinic sa una o sa leprosy sa Eversley. So balik ko na ko. Naay mga doktor diha nga mga government doctors nga mutanaw any kind of skin problem, no? So natay mga interns diha sa magkalain-laing mga eskwelahan. Ayo pagtong praktisan lang mo kay naabiya po yung mga konsultant kamo tan-aw sa mga gipangbuhat sa mga interns, no? So kung diha ka mo na na magani gasto gamay ra. Pero kung naa kay budget, I recommend Doktora Buiser, no, diha sa may Vélez Hospital, Cebu Vélez Medical Arts, no? Mo na nagtambal sa akong allergy pod nga. Okay naman po si Doktora Buiser, no? Okay? Sunod nga pangutana. Doon na ba mo ikasuggest po nga maayo nga derma? Amo na to, Doktora Buiser, no? Dili kaayo mahal. Naan ako'y gipang inquire pero mahal man gud kaayo. Si Vic Deralio, derma man siya na si Vic, no? So, mao na to akong gisuggest nimo. You go to Cebu Skin Clinic. Across Cebu Skin Clinic na ay mga private dermatologist diha. Mo charge gyud pud din sila. Siyempre, sa man pag-maintain sa status o sa ka dermatologist o sa ka doctor in general kung dili mo charge. Mo charge gyud. Pero depende lagi pod sa lokasyon sa clinic o baliko na ko sa makausap ha. Cebu Skin Clinic is a government-owned skin clinic nga matanaw raman gyapon mo dito. Okay, so now kasabot ka sa explicar mo katyaw ngadto sa libuan millions kanaminaw sa atong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, ang mutambag sa inyong mga medical problem ug ato ni Ellen Batan nga may mutambag sa mga legal nga mga concerns, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw.